Halos 200,000 na ka mga punuan sa lubi sa Zamboanga Peninsula ang apektado sa cocolisap kung coconut scale insect. Matod sa Philippine Coconut Authority, mas paspas ang pagkuyanap sa maong peste, ilabi na karong adunay na sinating El Nino. Dugang detalye sa report ni Efren Mamak. Gibutyag sa Philippine Coconut Authority Zamboanga City nga halos 200,000 na ka mga punuan sa lubi sa pipila ka mga lugar sa Zamboanga City ug sa munisipyo sa Zibuco, Zamboanga del Norte ang kasamtangang apektado sa cocolisap o coconut scale insect. Butang nga nakahatag og kabalakan na sa ubang mga coconut farmers sa syudad, sama ni Winnie Mendoza nga nagaatiman og 2,000 ka mga punuan sa lubi sa barangay Kabaluay. The last year, kini li umucho na bisinos niamon kini kwan mga kukulisap. Kini kita sila mga uhas, kini tumba sila puno. Nga sa siyempre kay pwede income. Matod sa PCA, ang insekto nga kukulisap ang patyon gayud ang lubi sanglit hutdo niini pagkaon ang mga sustansya sa lubi hangtod nga mga tagak ang lingod nga bunga sa lubi. Dugang sab sa PCA nga mas paspas kunong mukuyanap ang maong insekto ilabi na kung init ang panahon sama sa El Nino phenomenon. Mupapasa pas yun. Naman, sir. Favorable ang weather condition. Mauna siya ang time nga pwede siya paspas ang iyang pag-spread. Pero pasalamat nga sa mga area, especially sa mga tag-as nga lugar diri sa Zamboanga, kanunay ang ulan. Muna nga nakatabang ko na sa mga nga. Sa karon gipatuman sa PCA ang massive pruning aron mapakgang ang pagkuyanap sa maong cocolisap. Lakip niini ang pagbuhi og usa ka klase nga insekto nga gitawag nga Telsymia nga mukaon mismo sa cocolisap. Based sa mga entomologists na to, mo na siya ilang nakita sa field nga mukaon anang maunga cocolisap. Ug mo na nga atong gipadaghan, gitabangan nato pagpadaghan diri sa laboratory. Kahinumduman nga tuig 2013 ug 2014, nakasinati og cocolisap infestation ang Isabela City, Basilan, samtang tuig 2016 sab sa Zamboanga City. 2017 to 2018 sab nasugdan ang massive treatment. Sa karon ginaawag sab sa PCA ang mga nagatanom og lubi nga kung ugaling makabantay og cocolisap sa ilang mga pananom og lubi, gilayon i-report kini sa buhatan aron maaksyonan. Kauban si Sim Romero sa kamera. Ako si Efren Mamak. Para sa At Home with GMA Regional TV.